Maing buntag, padre. Maing buntag usab. Unsa ba ikalagad ko kanimo? Akining nagtugon mo to akong amo nga tos Amerika, padre, nga pamisahan ko na ning iro niya nga namatay. Ay, anak. Wa ba ka mo masayod, anak, nga tao lamang ang pagamisahan o dili ang hayop. Mao ba, padre? Daw be, saan naman yung $500 nga gipadala sa akong amo alang sa misa sa iyang iro? Oy, mao ba? Wa ka man giingon, anak, nga Katolik ko di ay ka ng irua. Usa ka parot nga hinawayon. Batignaong! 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 Pwerdeng sukuas lalaki. Batignaong bitaw. Usbalag sultig batignaong. Di ba himulmulan ti kag buhi. Pagkaugma, niagi na sad ang lalaki. O gitawag siya sa parot. Psst! Hoy! Unsa man? Kabalo na ka! Okay, class? Kinsa sa inyo ang gusto mo atog langit? Tanan ni pataas, gawas lamang ni Butchok. Kining butchok, nganong di man ka? Paulion kog sayo sa akong mama, ma'am. Dong, magdulat tag dago-tago. O sige day, unya, unsa ba tong pustaan eh? Aw, kung makitaan ko nimo, imo na ko. Na, unyag di ka magkitaan. Ada, naara ko likod sa piano. Kamu ba ang bagong katabang? Yes, sir. Kami, sir. Gusto na kong balik-balikon kaninyo. Nga kining akong mga butang dre, labi ng mga plato. Mahal kani siya, ha? Gikan is Amerika tanan. Mahal kani. Kaya lang, way mabuak kini. Walay problema, sir. Bugata ini mga plato, ha, oy. Dario. Asa man yung mga katabang? Dario! Unsa to? Unsa to? Sumala, sir. Ingon ato magtingog ang kawing natumba. Tay, nakastebi ko plite karon tay, kay ako raman tong gigukot tong jeep nga pasayruan. Gabinugo kang bayuta ka. Nga naman tay. Nganong di man taksi ang igukod aron mas dako-dako mo masave? Dong, kumusta naman mo sa imong uyab, Dong? Na, lisod ka ayo tayoy. Di ko kay score kaya panty niya dunay marka nga no entry. Dali ra kay na, Dong, ay. Kanang imuhang brief, markahi sa og police patrol. O anak, di ka magpabayot-bayot, ha? Dili tayoy. Muadto man gani kog basketbulan karon kay liga kana. Mo na gusto ko. Astig, kajot lang kaya? Nay, nay. O anak, unsa man? Kita ka sa kong pom-pom nay, katong pink ba? Akining mo apply kog trabaho, sir? Sa may libawan ng mga trabaho, day. Kamao type? Dili. Kamao computer? Dili pud. Kamao ka pa sa mihimog report? Na ambot. Oy, malisod ka na. Unsa man nga posisyon ang gusto mo? Kining bisan unsa nga posisyon, sir, basta kay musulod. Usa ka bugaw. Sir, check sir. 1,000 lang. Estudyante pa. Dong, hali dong. Walay tag 500 diha. Kanang kulba pas estudyante. Naa sir. Kadyot sira kay akong kontakon ilang principal. Sa usa ka prosesyon, Mga boys, sunod lang mo sa karo ni San Jose. Okay, sige, padre. tara, Tara. Ang mga babae, sunod lang mo sa karo ni
Mama Mary? Ni palag ang mga bayot. Oy, father. Murag nalimtan lagi mi. Asa lugar mi musunod? Mga bruha? Ari musunod na ako ha. Dong Butsoy, Marika, nga naman imong grado nga gagmay man kaayo. Ang imong Filipino, 67. Ang imong physics, 60. Ang imong math, 60. Nga naman eh. May nalang na siya na yoy. Proud gyapon ta na kay at least walay line of 7. Kinsa ba isog dre? Ha? Gawas mo. Tunggi isog mo. Gawas. Kaya ni mo niya akong sundang, Brad? Ay, ayaw ka pa kapili nga magdala kag sundang. Wa ako panahon sa mga tao nga magdala kag sundang. Naka-armas. Pulis ang gusto ko kanda armas. Kanang pulis kay isog. Kaya sabay pulis. Hoy! Pulis ko! Sa, Papusil ka? kanang sir. Salamat kayo nga naa ka sir. Kanang tao sir kadalag sundang. Dakpa sir. Dakpa. Dakop ka! Violation ka! Nanaon sa na nga akong sala, sir. Unsay mong sala? Nganon ni padagan man ka nga, pula man tong suga. Siguro di ka kabalo mo drive, no? Nananaon ta si sir, na nakabalo eh. Kung kabalo ka mo drive, aha man ang primera. Anak kini, sir. Ang segunda, anak kini, oh. Ang tercera, nananakasayon. Kini, ang kwarta, nananaon sa si sir. Nananadugay kayo nga na pulis na wala kabalo na asa ang kwarta. Ana sa lisensya. Usa ka Pinoy gi-interview sa usa ka Amerikano. Good morning. What can you say about the violence in the Philippines? Violent? Ay, violin ba diha? Di gani ko kabalo mo gitara. Violin pa? Oh, anak, kumusta naman ang first date ni mo sa imong boyfriend? Okay raman, nay. Ako galing gisulat sa akong diary ang nahitabo. Ay, nay. Unsa gali past tense sa virgin? Kensay isog dala. Gawas ang isog. Hoy! Sa isog! Ako! Isog ko! Isog ka, sir? Uban ni ko, sir, behatod sa among balay. Ngit-ngit kay, sir, basin na ay wak-wak. Sa sermon sa usa ka pare, karong panahona, kalat na kayo kining pinulungan sa mga bayot. Bisan ng mga gagmayng bata nakatuon na sa mga pulong sama sa syodi, syofu, kurakas, ug syutay, ug dili kini ang matunan sa mga gagmayng bata. Kabalo lagi ka ana, padre. Nagtuon day ka ana? Wis oy. Tando, unsa man nag-send mo nako nga I love you gang. Magkita tas Jollibee. Murag siguradong di guni para ako. Kining wrong send. O anak, mao kini ang bag-o nimo nga yaya. Gwapa siya, no? Oh, kiss yaya. Dili ko maoy. Nga naman, sa problema. Nalaparuhan si Papa ana pagkis niya gahapon. Kining dong, hapit na magkikumupanaw. Ang akong hangyo kaninyo. Palihog, ayaw taon ninyo ipagbaligya ka ng yuta. Dinha sa likod sa atong balay. Di man po na atong yuta tay. Mao ganing ayaw ibaligya kay di na ato.
Order the court. Magsugod ang atong hearing. Nagsugod ang attorney po, tana. Ikaw, Maduna, asa ka man niadtong pagkahitabo sa rape? Ako sa kamaysan, Nagunsa ka man dito? nalibang. Pila ka man sab kadupa gikan sa natubuan sa krimen. Ay, kalain. Nabaday malibang nga magdupa-dupa. Tagabukid nga amahan og anak sa elevator. Tay, madako siguro pliti ning atong gisakyan tay no? Mangutana ta tay. Hoy, ignoramos! Ayaw ganyan anong pagka-ignorante na mo din eh. Maghulat ka sa konduktor o tikita na ka. Si Juan nga isog, giduol ni Bruno nga isog sab. Og si Bruno nga ni Juan, unsa man ang naa sa papel nga imong gigunitan bay? Kide, listahan ni sa mga tanang nangahadlok sa ako Yamat ragod, kahadlukan giday ka. Patanawa ko ko anabe. Naaman na gining pangalan ako dre. Ngano man, sukol ka? Sukol, ngano day? Aw, bila re pag-iris ana? Tay, gikan di ako sa eskwelahan, tay. Mutuo ka, tay, nga sila tanan akong classmate na nga zero sa exam. Mo ba dong? Kunya, ikaw dong. Palupig mo ko. Zero sam. Usa ka babae gitulis, apan nalipay kini. Kay dito kaniya gitaguan ang iyahang 500 sa ilawom sa iyahang panty. Paglakaw gid sa mga tulisan, gikuot gid niya ang iyahang 500 ug iya kining gipalit. Akining papalit ako pan. Unsa nga pa nang imo, ma'am? Bisan unsa lang bali 50. Ni akong kwarta bali 500 ni. Gidawat ang kwarta. Unya, gitanaw. Kining, ma'am, fake man ni ang imong 500, ma'am. Nganong magingon ka mag-fake na? Tanawa ra gud ni imong Ninoy Aquino sa 500 nimo, ma'am. Nigawas lagi ning dila. Hello? Yes, hello. Foxstone, please. Hoy! Ay pagyaga-yaga di ha? Da, 20 ka tuig na kung nagpuyo din balaya. Matay, sige pangita ng mga taong wa nagpuyo din he.